Mayo-mayong adlaw no sa ninyo diha ang mga gwapo-gwapa. Welcome no sa budiri sa akong balay nga gamay. Sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-comment ug nag-share sa akong video last time, daghang salamat ninyo guys. O hinaot nga daghan pang masaag diri ning akong gamayng payag. Masaag naman hinuon sa din payaga diri minuan lang ni. Pero bito guys, akong mga solid subscribers, supporters diha, daghang salamat ninyo. God bless ninyong tanan guys. Karong adlaw ray guys, ako nang ipamalhin ning akong mga manok diri as ako nga gihimo nga kural og nga gipukot nga area guys, kay ang akong mga manok gahapon doon na matay nga duha guys, kay naghuot na gyud sila dito sa tangkal guys. Mong gidali-dali gid ko nigbalhin ang pukot nga dito sa among balay guys, para mataod ko ni diri dole lang ate, para nga doon ako kabalhinan ning akong mga manok nga medyo dagko na raman sila guys. Mga hapit na sila magtulo ka buwan guys. O nga medyo nabaguhan ko ni akong mga manok diri sa ilang area guys, kaya naanad gyud sila dito sa gamay lang nga area nya, dili kay sila makalihok-lihok. O nga medyo shock pa gyud sila nga nakagawas na sila nining area nga lugar-lugar guys. O nga kini ding duha nga ugang diri ang sagol guys, bag-o ni silang abot gikan sa biliran, ako ra ni silang gibutang dira kay wala pa ko area nga kabutangan sa ilaha guys. Gihatag ni sa kumbayo sa kong papa, ug nga ako lay moatiman para makapaliwat pud ko ani mga Rhode Island nga manok, para doon na sa tay liwat sa mga Rhode Island nga manok guys. Ug nga may na lang guys, doon na tay liwat nga pure breed gyud ba, kanang pure gyud nga liwat. Sana all sa mga pure breed diha ikaw kaha diha guys, unsa kay lahi nimo no, basta ang akong breed diha guys munay ra gyud, kay pwede ra Paris kape. Pero kabalo mo guys, usahay problema sa jud ko unsa ipakaon ning akong mga mananap ni buhi diri guys, kaya usahay guys maubos-ubusan gyud og stocks, labi na ning wala tay sponsor nga mopakaon nga pagkaon para sa atong mga manok guys. Pero salamat sa kitasan guys, makakita gyud bisag ginagmay lang ba. Ug nga kabalo ko guys nga feel sad ning akong gibati karon sa uban nga mga mamuhi ay manok diha, labi na nga ni adtong walay mga nagpinance og pagkaon sa ilang mga manok guys. Okay na human ko na may silang pagkaon daan dito sa ilang tangkal guys, ako na lang sa ni silang banawan og tubig para makainom na ni sila guys. Kaya pinaka-importante gyud ba ang tubig sa pag-atiman sa mga manok guys, labi na og human sa ilang pagkaon, kinahanglan gyud sila makainom og tubig guys, para nga dili sad sila hibulan ug nga para matunawan sad nila. Kay ikaw daw kuno dili makainom og tubig after mo kaon guys, ug dili ka ba gyud hibulan anang imong mga kinaon. Pero kabalo mo guys, ang pinakatalinghaga gyud aning mga manok guys, kay kusog ni sila mo inom og tubig ug ambot lang sad ka guys, ug mangihi pa gyud sila. Ug kung mangihi man gyud gani guys, asa sad ka mo agi guys no. Kamo na lay bahalog analyze ana guys nga pangutana, kay bisag ako wala ko kasabot ug unsay tubag ana guys. Ug daghang salamat sa mga nagtan-aw diha sa akong video. Sa mga wala pa na subscribe, palihog pa consider sa subscribe, pa like, pa share, pa comment ang video. Daghang salamat og maayong adlaw ninyong tanan.